Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tananiyang katigayunan. Apan kung siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Og magsugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, og magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usa niya na kaadlaw nga wala niya paabuta og sa takna nga wala niya hibalui og tagod-taguron siya sa agalon og pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Dito maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang tubag nato sa Salmo, nindot kayo, no? Unsa ito? O Ginoo, kun kami sa imong gugma, mag-awit kami sa kalipay. Nalimot mo dayo, no? Wa na mo makahinumdom. Kinahanglan gid i-flash usa o na mo makahinumdom. Nindot kayo niyo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Kana bitang taong mahigugma, bisag di ka mo mukanta, magkanta-kanta. Matmon mo, itaghoy-taghoy, basta na in love. Pero ka naging taong wa ma-in love, mingaw kay ignaw. Wa say tingog, imong sangpiton, di mo tingog. Ana, nga naman, wa may gugma, sulod. So kanang gugma, mao na tuburan sa kalipay. Kamu ron, naghigugma ay mo ron. Kamong ni aron din napuno mo sa gugma. Anong layo om lagi kay mo, lagyo man kay istanan. Oh, istorya. Na naman guna dihay marka god asa ka ang social distancing. Anong to abyo kas perting layo kay nga naman wa man ka mahigugma. Oh. Kay nahigugma pa ka ni imong kuyog dinig simba, mupaduol gyud ka. Mupaduol ay wa gi mahigugma mo palayo. Ako mahigugma ko sa Madrid, sikit. Labi nagmusikit sad, impas. Mao bitan ang mahigugma ay niguli suka-suka dayon. Nga naman, sikit man gina may. Kita ka nang inagbayay nila maglakaw sa dan. Sus, maglaway ka Ako, kapila na ko ano nakasunod sa una nga dito pa ko siyudad, nga maglakaw ra mo ko sa naimisahan akong Doldol, St. Peter, lakaw ra ko pa doong Santo Rosario, na may daghan sa maglakaw nga mga estudyante niya, linuukay to the max ba? Magkiskis pa maglakaw sa dan, ako sa ladok-ladok laway, gisunod. Nindo talaga tanaw na ning, kuwan, ano bang, ingan na bang, naghigugma kalipay, sikit yun. Kani klaro kayo yung mga naong lagi o kayo mustanan. Sige na lang,
Ato na lang ng tugutan nga social distancing gid ang inyong ikuan pero naghigugmaay mo. Karon nag-awit mo sa kalipay. Huwag mo mauban sige kanta diri atong kuan singer. Ako magitanaw yung mga babago ana naman. Wag yun mo kuyo kung kanta. Nga na wala. Di ka mao. Mao di ka mao kanta. Ay, kaninyo. Kano sa man ta mapuno sa gugmas Ginoo? Kon ato ng himuon ang iyang mga sugo. Ang sugo sa Ginoo pulos gina sugo sa gugma. Sama aning iyang giingon dinhi, pagbantay mo, wa mo kahibaw kanusa mo abot ang anak sa tao. Kining anak sa tao ga refer ni sa iyang kaugalingon. Nya niingon din siya, kinsa man ang buutang sulugoon. Ni kon kay ba ang iyang giingon nga primero niingon siya nga muranig kawatan inig abot nya ang sumpay kinsa man ang buutang sulugoon. Kadto kunong sulugoon nga maabutan sa agalon nga nagtuman sa pagpanghatag sa pagkaon ngadto sa iyang isig kasulugoon. Katubang gipiyalan pag-distribute sa pagkaon. Mao kuno na ang buutang sulugoon. Pero kadto gani kunong sulugoon nga mamunal sa iyang isig kasulugoon nya magpatuyang og kaon nya inom para lang gid pagtagbaw siyang kaugalingon tagod-tagoron kuno na sa galon. Nakasabot mo na? Wa mo kasabot? Pariya. Sa akong ubos nga pagsabot, nakita di ay tanan mahimutang buutang sulugoon basta mupakaon ta sa atong isig katawo. Muatiman ta sa panginahanglan sa atong isig katawo. Sumpay ni siya sa giingon ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong isig katawo, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mo na ang hitabo di ay kung naay mo duol nimo nga ubos kay kahintang, mao na si Kristo. Nya kinsa man ang mga buotang sulugoon, mupakaon ana. Pero ang mga buangon, uy, hawak ko din, mo ana din. Putay ka lang. Padakopti ka ron. Ay kamo be, kamo anhaon mo sa inyong balay na mga daghan kay patik, nya siga kay mata, kalkag kay buhok. Mupadayon mo dili. Sige. Mupadayon o dili? Dili no? Awa na. Patay mo diya. Di mo maayong sulugoon. Maubitan ng ako, moingon dyan ko, kanang koral, peligro kay na. Nga na, kanang gate-gate, peligro kay na sa tanan. Inoon, makapalangit man sa nausahay, pero kasagaran yun, makapaimpirno, gina. Nga naman, kay mao man ay imong iharang, aron dili ka dool ang imong mga silingan nimo. Labi na gitong wa nimo mauyon ni. May nang layo imong balay kay inigtok-tok ato imo mang liog kadiyot. Ayaw kablihi. Klaro kay tulisan kay naong ana. Imo mang mukha na siya mo filter ang koral usahay o kasagaran mo filter siya sa tao nga imong pasudlon. Dili kasuod katong wa nimo mauyon ni. Nya kanira bang wa nimo mauyon ni? Maura ba din as Kristo? Kay labing ubos man. Kinsa man ang tawag labing ubos, kanang wa nimo mauyon ni. Kakuha mo? O ang pare mo ato, nakauyon mo. Makauyon mo kung ang pare mo matos niyong balay. Uyon, oy. Klaro ana. Nya kung ang obispo mo matos niyong balay, makauyon mo. Sus, labiha ka na. O ang cardinal mo matos niyong balay. Asus. O ang Santo Papa mo matos niyong balay. Sumura jud kong ibayaw sa langit. Kadtong gipakaon sa Santo Papa nga mga gikas prisuhan, kadtong gihugas sa tiil, ang Santo Papa ni hugas sa ilang tiil, kadtong mga tuas prisuhan, ug mo'y mo bisita sa inyong balay. Ang Santo Papa ni hawak pag tiil, aning mga piniriso. Nya mo mo bisita sa inyong balay. Nya mingon, gihagkan akong tiil, Santo Papa? Ana, ansan? Dawaton dili.
Oh, istoryahin. Ay, congratulations day. Ako no, pataka lang sa kong hukom. Oh, kana, nindot kayo na nana. Duwata yan. Manya katong inyong silingan nga manuyupay kayo, nga mo'y magsigig lungkab sa inyong balay. Nya mo'y mutok-tok sa inyong pultahan. Pasodlon, dili. Buangon mo. Kung ang kabit sa imong bana, mo'y manuktok sa inyong pultahan, kay naglain ang tiyan, kay kanako na kayo, wana tuwas imong bana, nya mangayo ni mong tabang pahatod sa ospital, ihatod, dili. Tara. Di ka ninyo patio. Oh, congratulations. Congratulations inyong bihimoon. Ngunya kung katong kasigig libak nimo, maoy mo ngayo nimo kwarta kay gi-COVID ang iyang anak. Tagaan dili. Taga mo. Di ka gawin mo, mirising matiwas mo dan tanan. Kana, at least nakasabot data. Kinsa day si Kristo. Kanus asya mo abot sa itong kinabuhi, magpaalagad day siya. Si Kristo ba magpaalagad? Niya ang iyang bayhon, pirmi ginang labing ubos. Muna si Mother Teresa of Calcutta, nangita siya the poorest of the poor, kay maoy iyang alagaran. Gisunod niya ang ingon ni Kristo, unsay gibuhat ni mus labing ubos. Sa inyong balay karon, kinsa may labing ubos? Ang maid, ang katabang, o ang tagiyas balay? Kinsa may ubos ba? Ang katabang o ang tagiyas balay? Huy, tubag mo, kinsa may ubos ba? Ang katabang o ang tagiyas balay? Ang katabang. Karon, unsa man klasihas kwarto ang imong papuy-an sa katabang, kadtong bati nga kwarto o kadtong kinanindutan? Kasagaran ka nang mag-blessing kong balay, ang higdaanan sa katabang, maguwang lang jutay sa higdaanan sa iro. Way aircon, alimuot kayo, pitos pagyod kayo. Nya ang kwarto sa mga amo, pagkanindutan. Air condition, foam pa imo, bed pa imo, tinindutan. Karon usban na. Oh. Alagari ang inyong katabang. Mo'y pahigdaan dito sa inyong room nga nindot kayo. Nya ikaw nga asawa, dito kahigda itong kwarto patigamayan. Aron iguli sa imong bana, ang katabang mo ito dito. At least maatiman dayon ang imong bana sa inyong katabang. No? Hindi tayo joke lang eh. Ang ako lang punto ba, alagari, himu isag nindot nga higdaanan ang katabang. Kanabang kuno sa imong gihigdaan mo, sa iyang gihigdaan unta. Kay dito rabas langit, unsay gikaon ni Kristo, mao sa atong kanon, matud pa niya, kung maabutan mo nga mga buutan, kamoy piyalan sa tanang kabtangan sa inyong agalon. Isa to pa, mura na siya og owner of the house. Practice na ninyo. Ninduta sa nang kwartos niyong katabang, ika di sa madapader, kay occupied naman ito nga to, ay puni ang inyong balay, ay mo ay kwartong bago, niya ipa-aircon san? Bitaw. Haron ba di na nakamata inyong katabang, tungod sa kanindot siyang tuhog, wa mo'y kaon ni kabuntag. Ining mata ni mo, wa pa siya kaluto, kaya nalinga mo magtuhog, kaya pwede man niya to, asa siya to'y wifi, sige siyang text. Diyan na sa CCTV. Ako na ko sa yung kwarto. Sige siyang text, kadlaw na siya nakatuhog. Pag mata ni mo, wa pa siya mo mata. Sa yung muhaton, maglungag ka. Iguman ni mong lungang, preparahon ni mong lamisa, imo siyang pukahon, kay pakanon. Niya may ikaon na niya, may ingon ka, nag-alagad na ko ni mo, Lord. Animal kang dagoy. Mata. Tagaan pag ini mong saktong sweldo. Ang sa may bation sa katabang, sus, lipaya, mag-awit sa kalipay. Nya ikaw saan nga nahibaw ka, nga nagbuhat ka na tungod para ni Kristo, kay tanaw ni mo niya, mauna si Kristo. Kung saan sa imong bation, lipay sa ka, mag-awit sa kalipay. Di ka mo ugang imong katabang malipayon. Karon si kag sugo, imo pambalikason usay. Dugang ikang mata, di ba alas 4 imo kanili. Usa maliit mi kan. Usa na oras. Kadugay ba di mo ni mata ni mala ka iglakaw nimo moingon dito mo katabang, may ratag mga bangga mo, may ratag mga bangga mo. Pulos mo nakakita og demonyo kay way gugma.
Ang gugma di na mo kwinta unsay imong nabuhat nga maayo. Ang gikwinta ra gyud sa gugma makabuhat siyag maayo ngadtos mga nanginahanglan. Ang kalipay sa tinuod nga nahigugma sama ni Kristo ug sa mga apostoles naa sa pag-alagad sa mga tao nga nanginahanglan. Nya kining mga taong nanginahanglan dili nimo baos nato. Nanginahanglan gud sa akong kanya pagbaos. Pero ikaw nga nagsigig tabang ang Ginoo mo imububo nimo sa daghan kaayong panalangin. Ug mao ni ang sekretos kinabuhi nga kasagaran nato wa kakita. Kay nganuman mga buang-buangon tang mga sulugoon. Kusog kay tang mo patuyang sa atong kaugalingon. Kusog kay tang mo tagbaw sa atong kaugalingon. Nya malimta nato ang uban nga nanginahanglan. Sugod karon pasiplat-siplat na mo ang mga kilid-kilid, no? Ingna mura man ig apiki kay ilang kaon, ako ning punan, ana punan ko nilang pagkaon. Tanaw sa nimo silang balay, apiki man kay nilang balay, ako ning padakan, ako mo gasto ani, mag-loan ko sa pag-ibig. Ako mo yung patuko nilang balay, nga ako mo bayad sa loan. Inana no, induta no. Apiki mo kinilang agianan, ako ning iirog akong kural kay para dako-dako lagianan masud na ning ilang sakyanan. Di na ni magparking sa karsada kay hazard kayo da. Ana, ninduta na. Gubuon gid nimong imong tiris ba? Haron mo agi gid ang iyang sakyanan ngadto. Ganahan mo ana? Tanawa, kaduko-duko na siya. Ay, padre, sobra na sa noy, di na sa namada. Ang gibuhat ni Kristo, niingon siya, murag di man gini sila malangit o di ko magpakamatay. Nagpakamatay siya para lang kita malangit, aron di ta mga matay. Ingon ana ang atong Ginoo. Kita nga iyang giluwas, hinaot unta, musunod sad ana. Di tingali ta magpakamatay, igo na lang tang mo alagad sa atong kaigsuonan. Nindog ta. Mga igsuon, diha sa kaalam, kita gitudluan sa Dios sa pagbuhat sibo sa iyang kabubuton. Busa, uban sa gugma, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dongga kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, di inaania kita nagpuyo, nga hatagan unta kita sa Dios ug kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nadaptan ning COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulong sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, ug malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga pagpaningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga igsuon natong nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, dungga ang among mga pagampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.